Mayong gabi sa matag usa ka nato, mayong gabi mga bagong binuhat sa Dios. So nining kagabion, gusto ko unang-una magpasalamat sa Ginoo sa tanang pabor, panalangin kadaugan, mga kayuhan sa balatian nga gihatag sa Dios ato mga kinabuhi. So for today's video, gusto ko mo share sa ato kining magpasalamat ta pinagis pagampo before ta mukaon, before ta mo take sa ato ang panalangin nga gihatag sa Dios tong kinabuhi. Kay sa ako lang nabantayan ba, dagan kay sa mga tao nga pag in terms of pagkaon na gusto kay tang mukaon, kanang ganahan kita, excited kita mukaon, pero di ta kahibaw magpasalamat sa Ginoo. Mura ba taog dawat limpyo ra ta ba, sige ra tag dawat sa mga panalangin sa Ginoo, pero dili ta kahibaw magpasalamat sa hatag niini. So karon mo nay ato ang hisgutan. Okay, unang pangutana nga ato ang tubagon, nganong magpasalamat man ta sa Ginoo before ta mukaon or before ta mo take sa ato nga meal. Unang-una tungod kay atong hinumduman nga ang tanan nga atong naangkon dili lang sa pagkaon kundi sa tanang blessing nga atong nadawat karon, atong nagunitan, atong naangkon gikan gid na sa Ginoo. Walay tao nga pwede makaingon nga tungod na sa iyang kagugi, sa iyang pagtrabaho lang or swerte, tungod kay ang tanan gid igsuon bisan pag unsay atong pagpaningkamot pabor gid na sa Ginoo. Ang Dios ang ang Dios ang tag-iya sa atong kinabuhi, si Lord nagbuhat sa kalibutan. So gigamit lang sa Ginoo ang mga trabaho nato, ang ubang tao ingon nga instrumento para makaangkon ta niana. Patakong punto igsuon ang tanang panalangin nga atong nadawat gikan sa Ginoo, mo nang dapat gitang magpasalamat. Okay ba? Okay, padayon ta. So kini nga magampo ta before ta mukaon, kining ato nang gibuhat tungod kay dili tungod kay lain tag tinuohan, kinakabantay mong gugko sa ubang mga tao pag magampo na gani ka before ka mo biyahe, magampo na gani ka before ang klase magsugod, or kining magampo gani ka og before ta mukaon na sa mga tawo nga mga tawa mo react niya, maingon ditso bang lahi kag tinuuhan. So ilang napatasan nga pag kibaw kang moampo lahi kag tinuuhan, pero dili na siya tinuod tungod kay bisan sa Bible si Jesus, ang mga apostles, before sila mo take sa ilang pagkaon, ampo gid sila sa Ginoo, magpasalamat sila tungod kay mao ni siya natural nga buhaton sa usa ka Kristohanon, tungod kay naman si relasyon sa Ginoo. Butang na to example, kung ang usa ka bata gaskwela siya niya mangayo siya baon sa iyang ginikanan, siyempre mo istorya gid siya sa iyang papa, napangay ko baon, then hatagan siya sa iyang papa. Kung kahibaw man o galing ang amahan nga mangayo siya og baon, nganong mustorya pa man ang bata tungod kay mo ni siya paagi nga naa siya relasyon sa iyang ginikanan, di pasabot nga nakarelasyon sa tao dili na mo magistoryahanay. Isa pagkibaw nakasaon sa iyang gikinahanglan, mo istorya gid ka kay natural man ni nga buhaton sa usa ka tawo nga naay relasyon sa iyang isig ka tawo. Okay, so ang usa ka kining basihan gid nato ana og sa Bible ta magisgot, best example gid ana nga atong Ginoong Hesukristo, og makita ni siya sa John chapter 6 sa John chapter 6 ani nga verse 1 hangtod sa 15. So mo ni ang storya nga nagpakaon si Jesus og kining 5,000 na may gibutang sa Bible, kay sa ilang culture lalaki ra may iphon nila sa mga Hudiyo pag mag-count sila, but matod pa sa mga Bible scholars, posible kuno nga nas 10,000 ka tawo ni apil ang mga bata o mga babae, 10,000 hangtod sa 15,000 ka tawo. So man tayo magapakaon sa ani dayon. Amazing kay ang nitabo tungod kay 5 lang ka bread og 2 ka isda ang mao nga gi-provide sa mga tao. So mo mga disciple naka-decide sila nga papaulion na laman sila tungod kay way pagkaon gipangdala ang mga disciple unya. Wa poy mga duol nga mga palitan atong dapita. Pero amazing igsuon tungod kay si Jesus, tungod kay dili siya tao lang kundi 100% Ginoo pud siya. So ani nga kanang pasahi
atong makita bitaw nga gipakita gipamatud-an ni Ginoong Hesus nga dili lang siya normal nga tao kundi Ginoo pod siya. Kay way tao, wagi tao ang makahimo ani nga milagro, nakalakos sa tubig, kining nag-ayo sa mga posibleng maayo, mga buta, mga bakol, gipahunong ni abagyon. Usas pa matuod nga Ginoo si Ginoong Hesus tungod kay ay Dios siya, tungod kay gipadaghan niya ang gimultiply niya ang 5 lang ka bread o duha ka isda. So kanang ani nga pasahi makita na to igsoon nga kining nagpasalamat si Ginoong Hesus ngadto sa Ginoo. Diha makita nato siya sa verse 10 atong basahon, ingon ang Bible. Si Jesus mingon kanila palingkura ang mga tao, may daghang sagbot nga nanubo niadtong dapita busa nang lingkod ang mga tawo nga may gidaghan nga mga 5,000 or uban daghan pa. Verse 11. Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios og giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tawo, mausab kini ang iyang gibuhat sa isda sa nilang tanan og nakakaon kutob silang nagustuhan. So mabasa na to igsoon nga si Jesus daw sa verse 11 kining mingkuha ka daw siya sa pan nga nagpasalamat sa Ginoo. So nagpasalamat sa tungod kay kining usa nis pamagi lagi nga usa ka tawo kining iyang gi-acknowledge nga wala siya naangkon sa kinabuhi, kining kung dili gikan sa Ginoo. Mo nakita nga mga Kristohanon normal sa ato aoy kining magpasalamat as Ginoo nga atong pasalamatan kay dili biya ni tsamba lang, nasultihan lang or sa kahago lang nato, but grasya gid sa Ginoo nga gihatag niya sa ato ngun kini gugma sa itong mga kinabuhi. Mo na nga kining dili man igsuon, dili man mudaggan ang atong pagkaon sa usa ka pag-ampo lang sama ni Jesus, but I believe og nagtuo pug kaana nga grabe kadaghan ang panalangin nga atong nadawat sa matag adlaw. Gani ingon ang Bible nga dili ko na maihap ang panalangin nga gihatag sa Dios. Yung kag panalangin dili lang na sa kwarta, sa bahandi, sa kadato, sa sakyanan, kundi sa kusog, sa gininhawa, kining kinabuhi, kaayuhan, ug bisan pa man sa matag panalangin nga tong nangkon og nakaon nato igsuon. Mo na nga ingana kamaayo og kamahigugmaon og kapinangga ta sa Ginoo. So karon unsa nga pamaagi man nga magampo ta sa Ginoo sa mga bag-uhay pa lang ug dili pa kahibaw unsaan magpray. So kaning pagampo simple lang ni siya nga makikistorya ka sa Ginoo, kabantay ka na magistorya ka sa usa ka tawo, kung mangayo kaniya nakikinahanglan. So ayan ka nga gaay kog pagkaon be kay gutom kayo ko, salamat kaayo sa imong gihatag nga pagkaon nga lang. So magampo ka sa Ginoo, unang-una nga buhaton nimo pwede kang moingon nga dalaygon nga Dios or kanang halangdon nga Ginoo. Salamat sa tanang pabor panalangin nimong gihatag. Unya sort-an na imong iampo ang gusto nimong mahitabo sa imoa, sa imong pamilya, o pinagi ang pagkaon nga imong gamiton sa Ginoong instrumento nga kasi gusto nimo mahitabo sa imong panglawas. Like for example, Lord, akong giampo nga kanang imong i-bless ang akong pag-eskwela, among pamilya nga nasa sila makaon sa matag adlaw. O kapag ampo pud Ginoo nga kini pagkaon imong instrumento nga makatag kabusog, kahimsog, kabaskog sa among panglawas. Unya last ni mga baton igsoon dapat i-address nimo kung asa nimo giampo. Kay kiingon man ang Bible sa John nga kaning kung pangayoon nimo bisag unsa kanang buhata kini diha sa akong ngalan. So sa kinsa man ang ngalan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mo na nga sa end sa atong prayer dapat moing gitag in Jesus name I pray, amen. O sa Bisaya pa sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen. Kay pinaagi man ni Jesus na dawat nimo ang tanan. Dili pwede nga kung sa tao ta tagaan ko sa akong asawa nga si Charis. So pasalamat ko ni Charis, di ko pwede magpasalamat ni John kay di man siya gahatag nako si asawa man ako si Charis. So ingana po sa Ginoo kay si Lord may nakahatag ning tanan. So i-address na to igsuon ni Ginoong Hesus ang tanan nato mga pagampo, diba? So kung ikaw ray maginusara, pwede i-silent ra nimo yung pagampo sa hunahuna lang kay ikaw ra mag-isa. Pero og daghan mo, pwedeng kusgon nimo para makadungog ang tanan kay lisod kaayo og imong i-silent nga gaampo mong tanan para sa pagkaon. So di makadungog ang uban. Okay ba? So kanang dasig nako nga dili ta maulaw sa pagampo tungod kay
angayan gyud nga pasalamat atong Ginoo. Dili ganita maulaw mo hisgot sa atong mga binuhatan nga di maayo, dili kita maulaw mo libak sa ubang tao, di kita maulaw nga mo post sa Facebook sa atong mga pagdumot or mga kini mga mahimaoy sa atong kinabuhi. Ingana usab ang atong buhaton diha sa Ginoo. Kung Christian ta, ang ngayon tang magpasalamat sa Ginoo pinagis mga pagampo sa tanan natong panalangin nga dawat. Ug bisan pa man sa pagkaon igsoon, ang ngayon nga pasalamatan ng Dios kay wa tay mahimo wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. So morto igsoon, daghang salamat sa pagpaminaw. I hope nga nakatabang ko nimo nga mamutubo tag molambo atong relasyon sa Ginoo. Daghang salamat ug God bless sa matag usa.